Guys, ditira akong kuan kauban od nawa. Maayo kong hinlo og makina. O guna yung customer na si Mamo. Nissan Almira. Guys, atong gihinluan ang tanan brake kay reklamo sa customer ani na tingog daw pag brake niya. Ug mo niya kung kauban no nawa. Mo ni naghinlo ako sa gipahinlo sa makina kay kuan na ni siya. Seat na ba? May lang malipay yung customer. Mo ni siya. Mo ni. Mo ni Nissan Almira. Mo ni guys oh. Oh, umana na. Last na lang ni. Karon atong balihon. Mo na oh. Oh, idlo na. Gamit na mo. Mo ni oh. Tirada pa more. Mo ni. Atay kuan. Tungod kay holiday, maning kamot na kay nag-abang ra man taon ta. Ug balay, may lang katabang gamay. Tora akong partner oh. Oh. Ay ana. Hindi nga ikaw okay. Pangidabong yung tinarong. Guys, humana na oh. Natistingan na po nato. Okay na. Okay na. Ato lang pong gi-appeal ang kuan, ang paghinlo sa engine compartment ni ma'am. Applyan na to og degreaser. Okay na.